open dump site sa Tagbilaran City sa Bohol gipasirad-an karong adlaw. Ug alang sa dugang detalye ania si Nico Sereno. Mipagawas og cease and desist order ang Department of Environment and Natural Resources batok sa Tagbilaran City Government. Gumikan sa pagpadagan og open dump site nga higpit nga gidili ubos sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Mismo si Undersecretary for Solid Waste Management and Local Government Unit Concerns, Benny Antiporda, ang nagpasira sa 2.6 hectare nga open dump site sa Barangay Dampas, Tagbilaran City. And of course, we will be supporting them also. Mukhang hindi ko na hinihintay na mamalimos sila. Nakahanda na po yung pondo rin namin para sa kanilang safe closure and rehab na itong open dump na ito. No? Matod ni Antiporda, may nagreklamo sa ilang buhatan nga nasakit gumikan kay ang dump site nga gipasirad ana ni atong 2017 padayon pa di ay nga gigamit. Makita nga dinhi pagihapon gilabay ang mga basura sama sa plastic, diaper, styrofoam ug bisan ang hospital waste. Matod ni Antiporda, pakyas ang material recovery facility ug outsource segregation. It is an opportunity for us really to plan, to move, and to really do our best, do our part as the residents of Tagbilaran. Ubos sa balaod, gidili ang pagtukod ug pag-maintain og open dump site. Nico Sereno, Balitang Bisdak.